612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:03 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita bagan sama konseho sa syudad sa Sugbo magpakisayod na labot sa mga historical sites sa Dakbayan kung maagamita sa laing katuyuan. Upat ka mga lalaki sikop sa NBI sebdo human illegal nga nag-operate og dental laboratory sa barangay Tipadilla, Dakbayan sa Sugbo. So sa usa ka adlaw anti-illegal drug operation sa PRO7 nakasikop sila o 15 ka drug suspects o kapin usa ka milyon ka pesos nga balor sa shabu ang nasakmit. Bagong direktor o bagong PRO director niduaw sa buhatan ni Mandawi sa team Mayor Junkie Iwano. Samtang karong hapon ato sa hearing sa House Justice Committee, gipaambit ni kanhi Senador Sonny Trillanes nga matud pa nakadawat si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ingon man ang mga anak niini o magad og common law wife o binilyon nga kantidad gikan sa giingong drug lord nga si Sammy Oy. Samtang karong hapon karong mga orasa mga kasama gipaabot nga ipagawas na sa International Criminal Court kon ICC ang crucial nga judgment ni ini, ang crucial nga hukom or desisyon labot sa jurisdiction ini sa kaso batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga padayong gibilanggo sa The Hague, Netherlands, gumikan sa kaso nga crime against humanity. Karong orasa lang gyud mga kasama sa ato monitoring diri sa DYHP pinagi sa ton DZXL RMN Manila, ang Appeal Chamber pinanguluhan sa presiding judge nga si Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza nihimo na sa iyang opening statement kabahin sa ipahigayon karon nga desisyon pagpakanaog desisyon sa giapilar karon nga Headlines. petisyon sa kampo sa mga Duterte kalabot sa jurisdiction sa ICC sa kasong giatubang sa kanhi Pangulo sa Pilipinas. Mao kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita, news updates. Ano karong Miyerkules mga kasama, Abril 22, karong adlawa, gabihan ka. Siksik sa ato mga balita, mga panghitabo sa nasod, mga updates, suguban pa. Labi na kay karong adlawa, gipahigayon, gipadayon sa House Justice Committee ang hearing sa kaso sa tingwang pagpa-impeach ni kanhi o ni Vice Presidente Sara Duterte mga kasama. Samtang karong mga oras sa usab dito sa The Hague, Netherlands, ang ICC gitakda na nga mo render silang crucial judgment kabahin sa giapilar sa defense team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kabahin sa jurisdiction sa ICC sa kaso sa kanhi Pangulo. Nahimo na sa iyahang opening statement sa pagkakaroon si presiding judge Luz del Carmen Ibanez Carranza nga giubanan nila ni Judges Tomoko Hakani, Solomi Balongi Bosa, Gotcha Lord K. Panedsi ug uban pa nga mga huwes. May kalabigitan kini sa jurisdiction ruling na madeterminar kung doon na may authority, doon na may legal nga authority ang ICC aron pa dayon nga huptan o ilites ang kaso. Batok sa kanhi Pangulo sa Pilipinas, Rodrigo Duterte, bisan pa kon dugay na nga ni-withdraw ang Pilipinas gikan sa pagkasakop niini sa Rome Statute. Naminaw sa mga radyo karon 612 mayong hapon ninyong tanan. Digital platform DYHP sa Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama kanunay ang DYHP naglanog-lanog. Ingon man sa ato mga overseas Filipino workers OFWs o ato mga taxi drivers karon nga nagpaminaw, mga nagsakay sa lang mga private cars, modern na jeepneys, PUJs, mga drivers nato nga karon mga orasa na nikay-sikay pa ngayong hapon ninyong tanan.
Unya atangin ninyo ha, kay doon tay good news nga i-announce alang sa ato mga habal-habal drivers labi na diri sa Cebu, ato mga modern na jeepney drivers ug atong POJ drivers na ihatod kaninyo nga medical mission ang DYHP IFM kauban nato ang Unilab Quality Alaga Unilab. Sa mga detalye na sa ato mga balita, ang konseho sa syudad sa Sugbo makisayod labot sa mga historical sites sa Dakbayan kung wapagamita sa lain pang katuyuan. Kasama mo sa Balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Ang deliberasyon karon dito sa ICC, International Criminal Court, mga kasama labot sa giapilar karon sa defense team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Daghan nga mga Pilipinhon. Yun man ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nag-atang ni ini kung unsa maging mahimong kapalaran sa kanhi Presidente sa gisangat karon nga depensa sa kampon ini. Kamo diha ka nag-atang. Ngayong hapon din yung tanan. Upat ka mga lalaki sikop sa NBI Sebdo human illegal nga nag-operate og dental laboratory sa Barangay Tipadilla sa Dakbayan sa Sugbo. Kasama mo sa Balita Radio Man RV Veloso. DYHP Suhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX sa 500 matag adlaw magkatabang ni magkaparindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit, sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500 best choice against diabetes-induced hypertension. Oras sa 5:19 sa kahaponon atol sa hearing sa House Justice Committee. Ipaambit ni kanhi Senador Sandy Trillanes nga matud pa nakadawat si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ingon man ang mga anak ni ini umagad o common law wife o binilyon nga kantidad gikan sa giingong drug lord nga si Sammy Uy. Base usab na sa gibutyag sa usa ka impormante ni Trillanes nga nailang si Joseph De Mesa. At oras sa 5:20 sa kahaponon, mga kasama. Samtang posibleng maabsuwelto ang ethics complaint nga giduso bato kang Senador Ronald Bato de la Rosa kung dili na kini mo dawat og sweldo. Maton ni Ethics Committee Chairman JB Ejercito nga posibleng mahimong basihan aron mabasura ang reklamo ang giduso bato ni de la Rosa sa Senate Committee on Ethics kung dili na kini modawat pag sweldo. Human sa unom kabuan ni ini nga pag-absent sa Senado. Samtang gilauman nga maaprubahan na ang unang 1 ka milyon nga barrel gikan sa kinatibuk ang 2 ka milyon nga bariles sa lana nga gi-order sa Pilipinas gikan sa giorderan ini nga nasod. Kini ang gi-report ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro isip kabahin sa lakang sa gobyerno aron masiguro nga adunay igong supply sa lana ang nasod kaliwa sa nagpadayong tensyon karon sa Middle East. Ato oras sa 5:21 sa kahaponon samtang gipangayuan og komento sa Korte Suprema sila si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o Executive Secretary Ralph Recto may kalabutan sa petition for writ of mandamus nga giduso bato kanila. Amang petition giduso sa SC nila ni kanhi House Speaker Pantaleon Alvarez nga nihangyo nga ipailawom sila og physical o mental exam. Nakasukip usab sa maong petition ang pagsalang ni PBBM sa hair follicle drug test ug itaho ang medical result niini. Matod sa petitioners nga tumong niini nga mapakita sa katawhan nga fit o may abilidad gihapon si PBBM ug dunay katakos nga mobuhat pa sa iyang responsibilidad isip presidente sa Pilipinas. So ba nini gihatagan usab sa Korte Suprema ang respondents nga makaduso sa ilang komento sulsa na po kaadlaw gikan sa ilang pagkadawat sa kopya sa maong petisyon. Ito oras sa 5:22 sa kahaponon.
Tag-init na po, bakasyon ready na ba ang tanan? Dagan kaayong pwedeng buhaton or atuon karon pero sayang ang mga plano kung maigo ka og bughat. Nga na kauban nga pamaol, sakit sa ulo o hilanat. Pero dili man nato makontrol ang init sa panahon na atay diskarte sa bughat o sa uban pang kadungan-dungan nga sakit. May diskarte, Rexidol Forte. Kaya banatan di lang ang bughat, bisan pag naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo o hilanat. Mas paspas banat sa upat faster versus paracetamol na as fast as 30 minutes. Maunang karong tag-init mga kadiskarte. Sigurado kanunay na naay diskarte sa lain-lain pang sakit nga pwedeng mo atake. May diskarte, Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At oras sila 5:23 sa kahaponon. Dugang pa mga balita mga kasama, DYHP News Updates at pagbalik human sa mga pahinomdom. Mayong hapon kasamang Aida, ikan ni Lucy da Totalia o da Tolaita Ilevera maing hapon sab. Unya greet lang ko Nanay Eri Boyles og Vanessa Peralta Buslon, Amariva Nicolette Boyles og Ola Boyles, Menek Boyles sa Ubay Bohol. Unya Kenneth Escoba, good afternoon. Ay una greet Papa Loni, Mama Nelly, Ate Inday, Shirley, Rap o Genevieve, Raven from Purok 2 Barrio, Barangay San Jose, Cebu City, Sherry from City or from Butuan City, Agusan del Norte, and Ate Cindy from Talhabes, Florida, USA. Thank you and God bless always mga kasama. Puro nga mga buaya kasamang Aida ang nandyan. Wag nang maniniwala. Si Sanisito Nuera. Mga reaction siguro ni mga kabahin ni Adtong rolling karon sa ICC. Sa defense team. Sa question of jurisdiction sa ICC sa kasong giatubang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Magandang hapon kasamang Aida, naminaw midri DYHP and IFM. Mula gikan kay Fiona Hikale. Gikan kay salamat from Pahak, Lapu-Lapu City, Jefferson Digamo. Manuel Mahilom, good afternoon. Pakigreet lang ko sa kong mamag Papa Romeo Laceda o Rosalie Laceda watching from Villahermosa, Negros Oriental. Genereos may hapon kasamang Aida sa Magsiko. San Fernando, Johnny Reyes ni taga Magsiko, San Fernando, Cebu. Hello, Cabaluna, Barliso, Geraldine. At oras sila 5:39 na anita sa good news mga kasama nga dalit na usab kanato sa DYHP o IFM. Laing serbisyo na usab ni sa DYHP o IFM kauban nato kanunay ang Unilab Quality Alaga. Ipaygayon ang Health and Wellness Days with Unilab. Para ni sa mga habal-habal drivers, modern jeep drivers o PUG drivers para sa inyuhan ni. Health and Wellness Day ato gining gitunong og Labor Day Mayo 1. Ang unang 100 ka participants anhimo diri sa DYHP kato mga habal-habal drivers o modern jeep drivers, PUJ drivers aron makaparehistro mo no og maadlaw nanay panghatab nga stab first come first serve alang sa taga Cebu nga habal-habal drivers o modern jeep PUJ drivers. Ipaygayon nga Health and Wellness Day usa may naa sa Health and Wellness Day sa DYHP IFM o sa Unilab. Abdunay blood testing, pag-check sa inyohang uric acid o sa sugar. No, hindi kinahanglan nga mag-fasting. Pwede na mag-take ang uric o ang sugar. Hindi kinahanglan mag-fasting. Lain pa yun nga serbisyo. Bone screening, nerve screening, anemia screening ang nakanindot kay naay mga doktor nga mubasa dayon sa resulta o ang mas nakanindot pa gyud naay mga tambal o medicine kit nga giandam ang Unilab na mga pamerienda plus ang pinakanindot pagyod labi na karon kay natas kalisdanan ubay-ubay ng mga raffles ang giandam sa DYHP ug IFM mga bugas ug uban pang serbisyo. Nakitay apunta aron mohatag og laing services sama sa libreng tupe o massage mo break sa ta anang adlaw mo pa-check up sa ta og mo pahimustan ining Health and Wellness Day sa mong adlaw mga kasama. Ato balik ko na blood test pinagi sa pagkuha sa uric and sugar, no fasting needed.
bone screening, nerve screening, anemia screening, unya free medical consultation with meds sa Unilab, Unilab kits og merienda og mga paraffol pagid sa DYHP og sa uban pang serbisyo. Ang ato ang venue nga Hamugaway, ipahigayon sa Barangay Hipodromo Gym. Balik ko na Barangay Hipodromo Gym kay Hamugaway o dunay parking space. Karong Mayo 1 alas 7 sa buntag ngadto sa 1 sa hapon. O nya kinahanglan lang kato mga habal-habal drivers or modern jeep drivers, PUG drivers nga nagpaminaw karon, mo register mo daan diri aron sure na gyud nga naamoy stubs or coupon aron mao nay entry alang sa atong mga raffle. Ato mga pa-raffle. Okay na ninyo magpa-raffle ta og 50 kilos usa ka bakid nga bugas kasama ni store katong lami gyud nga bugas. Bisan pag di na ta magsudan-sudan, okay na gyud kayo kay mo importante. Atangin na ninyo ha, no, usa ka bakid nga bugas. O guban pa nga mga pahalipay, dalit ka nato sa DYHP og IFM. Ingon man sa Unilab, quality alaga mga kasama. May 1 atong balikon, May 1. Alas 7 sa buntag ato sa 1 sa hapon. Unya mo register tadaan para naamoy coupon, naamoy stub. No, kato mga habal-habal drivers nga nagpaminaw kuno galing masahero pa unya kamo nakadungog mo naamoy bana ba ka ha, anak, mga paryente, na lang unya mo register daan diri sa atong Sibiyaanan 1st to 100 ka mga muanhi diri doon na tayo stubs nga ihatag aron mausay entry ninyo alang sa atong mga paraffol. Nindot na kaayo ni kay naay mga doktor. No, nag-invite og mga napulo ka mga doctors aron mo ay mubasa dayon. Nya nakaninot kay nasay mga tambal. O, doon na pa yung mga merienda plus ang pinaka good news. Pasweltehay man ang raffle. Apa maning kamot ang mabitbit, no? Ato nga, buot mapahimos atol sa Health and Wellness Day sa DYHP ug IFM. Amo pa register daan katong 100 ka buok. Ari lang mo diri sa DYHP. Sa ato ang broadcast center, Capitol Central Hotel Escario Street, Capitol Site, Dakbayan sa Subo. Health and Wellness Day atol sa Labor Day. DYHP and IFM in partnership sa Unilab. Quality alaga sa Unilab. So, balikon ha, May 1. Mga habal-habal drivers, modern na jeepney drivers, PUG drivers, na tayo mga nakaparehistro na karong adlaw. Ayan kay salamat ha. O niya, atong venue, Hamugaway man ang gymnasium di sa Barangay Hipodromo, limpyo sad. Di sa Barangay Hipodromo Gym, May 1, alas 7 sa buntag ngadto sa 1 sa hapon. Atong pahimudsan ni, wabian ni bayan. No, May 1, adlaw na nga Biyernes, na holiday man po na. Health and Wellness Day sa DYHP in celebration of Labor Day, mga kasama. RMN DYHP Flash Report. Samtang update mga kasama sa baguhay lang nga gitapos nga deliberation, no, og verdict, pagpagawas og verdict o di hukom sa International Criminal Court, mga kasama. Ang upat gyud ka mga grounds of appeal ang katong apilar sa depensa o sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, pulos gyud gipang basura sa ICC og nipalig-on kini sa ilahang jurisdiction sa paglitis, sa paghusay sa kaso og gumikan niini padayong mabilanggo. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa The Hague, Netherlands. Kanamduman, nito March 2025, gidakop si Rodrigo Duterte kanhi Pangulong Duterte o gidala dito sa The Hague, Netherlands. February 23 ngadto sa February 27, 2026, gipahigayon ang confirmation of charges hearing. Mga ebidensya nga gipresentar. O karong adlaw, final ruling on jurisdiction sa kaso ni kanhi Pangulo Duterte sa Appeals Chamber. Unya April 28 karon umaabot April 28, aduna na sa ipahagawas nga desisyon kung ipahigayon ba ang full trial sa kaso ni kanhi Pangulong Duterte.
og giingon nga desisyon sa appeals chamber giisip na nga final nga desisyon kay dili na maapilar pa nga nagbasura sa upat ka mga apelasyon sa depensa ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga nag-message diri, nag-comment diri sa ato ang Facebook Live ang program karon sa DYHP News Updates na yung nga nagmensahe nga bring Tatay Digong home. Pauli-o na si Tatay Digong. Apan mao ni kalambuan karong hapon mga kasama ang poros gibasura ang upat gyud. Kaapelasyon sa defense team ni Pangulong Duterte. At oras sa 5:47 na sa kahaponon. Ulan niya Iramis Shari, may hapon ka sa mga ida na minaw dili sa Ilaya, Calamba, Gihongan City. Pa-shout out ko Iramis family and Suerte family, Cantila o Caballero family. Daghang kayong salamat. O niya Saling Rosario, ma'am. Maka-avail ba ang uban or motor driver na ang available? Ang haso, siguro lang una o kini ato ang Health and Wellness Day para sa ato mga habal-habal drivers, modern PUJ drivers o ingon man ato mga public utility drivers mga kasama. Apan sige lang, standby lang mo kung galing madugangan pa ang slots no para sa uban pa nga mo avail. Pahibaw lang pod una, magpahibaw lang unya ta diri no, sa ato ang Sibya mga kasama. Linwin Olanobe, maayong hapon kasama ina naminaw sa radio diri sa Ipil, Carmen, Cebu, Purok Talisay, Liwen Olanabe og nagtan-aw pa gyud sa live. Greet ko sa kumbana nga to sa Saudi Arabia, de Edwin Ibonalo og sa Ibonalo family sa Talisay City. Mayong hapon kasamang Aida, naghulat lang mi diri. Fermi na minaw sa Balati, watching from Barangay Malusay, Gihulngan, kusog kaayon DYHP para buyag no. Di asa Negros. Lucy Datulaita, yes, mayang hapon. Ya Linwen Olanobe, yes, daghang kaayong salamat ha sa mga nag-tune in karon sa DYHP. Oras sa 5:48 na, unya taga Barangay Sudlon 2, Dakbayan sa Sugbo. Mayong hapon ninyong tanan din ha, Sir Dan Ryan Campos o mga kaubanan. Nag-open mi sa radyo ma'am. Alam mi na magdisa always. Nalabi na kay nananom og sibuyas. Mayong hapon ninyong tanan din ha. Og salamat sa iyong pagpaminaw sa DYHP. At oras sa 5:49 sa kahaponon. Samtang sa dugang pang balita, ipaambit usab karong hapunan ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV ato sa iyang pagpaabot sa iyang sworn na statement nga matud pa adunay nidangop kaniya. Kani atong nilingkod pa sa isip senador ni atong 2016 ug namahayag nga matud pa adunay mga joint account sila si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o pamilya ni ini nga adunay binilyon nga kwarta. Atong oras sa 5:51 na, samtang nakaplagan nga wa nay kinabuhi ang 12 anyos nga batang lalaki human kini giingong nga lumos sa kanal nga adunay tubig sa liyong nga bahin sa Villarreina Subdivision, Barangay Yati, Liloan, alas 2:30 kaghapong adlaw. Ang biktima na ilan nga si Eliasan ang gaanan ni John. Umad nga taga Dakbayan sa Davao apan kasamtangan nga nagpuyo sa Purok Kawayan 3, Barangay Tayod sa lungsod sa Liloan. Sa investigasyon sa Liloan Municipal Police Station alas 11 sa buntag sa samang adlaw, tulo ka higala sa biktima nga pulos mga minor de edad nga ligo sa maong nga lugar. Sa dihang nahuman na sila og kaligo og padung na nga mopauli ilang nasugatan ang biktima og nihangyo nga matud pa mobalik kay magpauban.
aron maligo. Atol sa ilang pagbalik nakitaan na sila sa caretaker o gibauran nga dili na mo balik tungod kay kusog na ang agos o sug sa tubig. Kay basin pa mga anod kini. Bisan sa pagbadlong pa ug pasidaan sa caretaker gipadayon gud gihapon sa maong mga minor de edad ang pag-adto sa kanal apan pag-abot sa dapit kalit lang matud pa nga niambak ang biktima paingon sa tubig. Tungod kay kusog na ang agos sa tubig naanod ni si ang maong biktima. Gisuwayan pa sa pagtabang sa iyang mga kaubanan ang biktima apan tungod sa kakusog na sa tubig wa na gyud nila maluwas. Ang mga residente sa subdivision nanawag og rescue assistance o pagpaabot sa mga rescue personnel gisuwayan nila o pag-revive apan wala na gyud kini matabang pa. Ang Liloan Municipal Police Station nagpadayon pa sa lang investigasyon labot sa maong insidente. Ato balik ko na ha, DYHP and IFM Health and Wellness Day karong Mayo 1. Pahinungod alang sa ato mga habal-habal drivers, modern jeepney drivers, PUJ drivers mga kasama. Alang kaninyo ni Health and Wellness Day karong umaabot Mayo 1 sa Barangay Gymnasium sa Barangay Hipodromo. Mayo 1 alas 7 sa buntag ngadto sa alauna sa kahaponon. Ang good news ani nga mga serbisyo nga ihalad uban ka nato or partnership sa Unilab. Makatong blood test nga gilangkuban sa pagtake sa uric o sugar. Unya dili na kinahanglan nga mag-fasting. Naay bone screening, nerve screening o anemia screening. Plus doon na pa libreng consultation sa mga doktor. Unya sa pagdayong sugod na unya sa maong aktibidad, doon na po'y Zumba. Ay Wellness Day man. Doon na po'y pa-Zumba. Si Ma'am Emma Sachel, ang Queen of Zumba sa Pilipinas and founder sa Zumba. Ato ikauban sa maong adlaw mga kasama. O doon na po'y mga paraffol, o merienda, o snacks. Samtang nagpaabot sa inyong turno. Ang ato mga habal-habal drivers nga first to 100 nga magpa-register anhilang sa DYHP Broadcast Center aron ka makaparehistro og matagaan og stub sa mga inyong gamiton alang sa inyong magparehistro og alang sa raffle. Bone screening, nerve screening, anemia screening with free medical consultation. Mabasa na yung resulta sa mga doktor o medical kit. Ikan sa Unilab mga kasama, first come, first serve. Uya kita kits sa usab ta sa maong adlaw na apod ato mga personnel sa DYHP ug IFM. Unya mo finalize ta sa dugang pa niya nato no nga mga ikapaambit atol sa maong day naning kamuta kasamang client nga do na tay mga community pantry pohon no paabag-abag ba no karon mga panahon na ilot kayo ng activity. Yan kay salamat ninyo diha ato mga farmers sa Barangay Sudlon 2 Dakbayan sa Sugbo. Unsa man natubo na ng harbison na ng kamatis diha. Pipino or mga petsay ang hapon bitaw ninyo diha og sa Tagamantalungon Dalaget. Maayong gabiin yung tanan diha og amping mo kanunay, labi na kay init kaayo no ang ato ang panahon bisan pagalig alas 9 sa buntag wa na mabati na gyud nimo ang kainit labi na nga to sa udtong tutok o bisan gaili sa kahaponon init paghapon kaayo. Stay hydrated kanunay mga kasama ha. Ato oras 5 minutos sa di pa mag-alas 6 sa kagabion mga kasama o mga kasamang Aida. Naka-appeal ba ang taga-Pardo sa Wellness Day o kung galing habal-habal drivers, modern jeepney drivers or PUJ drivers, palista lang daan ha dili sa DYHP. Naka-avail ba ko sa bone screening? Sige anhila mo diri para ato ang assess daan ang inyong mga sitwasyon. Ato ma-register o niya mahatagan po og staff. Unya listening also Randy Santesas, maayong adlaw. Unya Saling Rosalio, maayong hapon. Pwede ba
PWD kay di maka-afford sa bone screening. Hope nga maka-avail. Uy, maka-shoutout og maayong gabi diya sa taga Bebe Ronda, especially sa mga Lantako o Carrion family. Kumusta mo diha? Maayong adlaw ninyong tanan diha og maayong gabi ina. Pani kay sikay na po kay paingon na mawani hapon. Ni kaya of course kasama ang Clint Lantako. Ngayong hapon, ngayong adlaw diya sa taga Bebe Ronda. Mo man ang piyesta dito kay hapit naman ang piyesta ila ka kuan sa man Jessie. Mayong gabi George Buok kasamang Aida Suki tigpaminaw programa sad ninyo naglantaw na minaw pagidya sa Kanhabagat Midilien Cebu. Pakisibya lang taga Northern Cebu aron makapaminaw sa mga drama og mga balita daghan kay salamat nimo di Sir ha George sa Buok. Unya paki-shoutout sa Castillo family og sa Malalay diha sa Malalay Ronda. Maayong pagpaminaw ninyo din ha. Mayong kaminaw sa diya sa Kanhabagat Midilien Cebu. Diya man ko sorry man ko ato diya atong Holy Week. Ayong pagpaminaw ninyo diya salamat kaayo. Unya Mary Ann hinampa shout out diya sa akong anak J Ann Binay Winwin Chris Top Maui Mercy og Marian ug sa akong banang Dondon. Ato oras magasama napupus na. Ita malimot lang sa itong pagpanghaplas EXL All-in-One Skincare Oil. Magkasama ron o ba na nagtabangan tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil available na sa mabutika dool kaninyo ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. O sa itong pagpangapi atong piliyon ng kape nga lamian na. Naghatag pa na to og energy o brain function. EXL Coffee Mix 17-in-1. Inyong pagsuway ni ini makaingon gyud mo sakto gyud. Matagamtaman ninyo ang kalami, matagamtaman ninyo ang lasa sa balanse kaayo. EXL Coffee Mix 17-in-1. Order na sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Palitan sa mga butika, Evercare Pharmacy, Liluan Pharmacy, Alpha Pharmacy. Ato partner sa Master Control kasama ang Mr. Homicilio, DYHP Digital kasama Nemo James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site, Chief Tech Robel Boyser, Alan Taladua, Oliver Atis, Jerome Yap. Ini si Radioman, Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Mga higala, karong panahon na, daghan na kayong herbal supplements, bisan unsa na lang. Pero ang pangutana, unsa man atong masalig.